Galingan kun dili gamiton kawad-on, kun gamiton dunay kaabunda ang moabot kanimo. Kung imo makita ang imong kaugalingon nga maoy naggaling, imong makab-ot ang imong gipangandoy. Gabas kun magdamgo ka nga magabas ka sa imong damgo, daghan ang mga kaayuhan ang moabot kanimo. Hapsay ang dagan sa panginabuhi. Sugton sa gihalaran ang usa ka tawo nga magdamgo niini, ug mosayaw sa kalipay ang dalaga nga makaangkon sa usa ka matinud-anon nga hinigugma. Kung imo lang makita ang gabas nga wa gamita, dunay tanyag nga moabot kanimo nga makadugang sa imong pundong kwarta. Gabiing bulanon nagkahulugan sa kalampusan sa imong mga pangandoy. Mangitngit nga gabii nagkahulugan sa sakit, kapakyasan ug panagbangi sa manag-uyab. Gabon umaabot nga suliran panagsungki sa mga maayong kabubot-on. Puti nga gabon maayong panglawas. Gamay kun magdamgo kag gamay bisan unsa matawo og tinaguan sa tawo, bali ang kahulugan. Kaya ang imong makita dako o dakuon. Gamot sa kahoy. Labas og dakong gamot sa kahoy nagkahulugan sa kalig-on nimog baruganan. Dili mausab ang imong pinakanaog nga desisyon. Gamot nga laya og anayon, mahugno ang imong paglaom o kapildihan sa imong patigayon. Talikdan ka pa sa imong paghigugma. Ganas o kasal. Kung makatambong ka o ganas sa kasal, dunay modapit kanimo sa usa sa imong higala ug molagmit kaslunon, pangandam lang daan og gasa alang kanila. Gantangan. Puno nga gantangan kauswagan sa pagpuyo ug kalipay sa paghigugma. Apan kun way sulod, maputos ka sa mga utang ug ang mga nangutang nimo dili pa mobayad. Tapas, kalinaw sa pagpuyo. Kinahanglan nga mamubho dayon og samuyaw ang dalaga o asawa ba? Kay mosamot kainit ang pagmahal o paghigugma sa iyang kapikas. Mga gapas nga anihon na. Moabot kanimo ang dakong kauswagan og pangandam og kaban nga kasudan sa imong kwarta. Gapnod, kung imo makita nga naglutaw sa tin-aw nga dagat, dunay wa nimo damhang bisita ang moabot. Kung gapnod idagsa sa baybayon, dunay mohalad sa iyang paghigugma. Kung gabok og dunot ang gapnod, makaangkon kag kapakyasan. Gamot sa kahoy. Kung labas og dagkong gamot sa kahoy, nagkahulugan sa kalig-on nimog baruganan. Dili mausab ang imong gipakanaog nga desisyon. Apan gamot nga laya og anayon, mahugno ang imong paglaom og kapildihan sa imong patigayon. Talikdan ka sa imong hinigugma. Garay or balak. Kung makadungog ka sa imong damgo og dunay nagaray or nagbalak, dunay manawag kanimo, umuduaw kanimo nga wa mo palandunga. Kung ikaw ang maggaray, mulampos ka sa imong mga tinguha sa kinabuhi. Gamot sa kahoy. Kung labas og dagkong gamot sa kahoy, nagkahulugan sa kalig-on nimog baruganan. Dili mausab ang imong gipakanaog nga desisyon. Apan gamot nga laya og anayon, mahugno ang imong paglaom o kapildihan sa imong patigayon. Talikdan ka sa imong hinigugma. Garahe or garage. Musbaw ka sa imong pangita sa dili madugay. Isulod sa alkansiya ang imong kinitaan aron ka maadunahan. Gasa or gift. Makabaton kag maayong lawas. Dunay malapit kanimo sa pundok nga katilingbanon. Dunay moabot nga matinud-anong maghalad ang usa ka dalaga nga magdamgo. Gasolina. Kun moabot nga wa
nimo damhang kauswagan. Dunay moabot nga wa nimo damhang kauswagan ug kalampusan. Mouswag ang imong patigayon. Gardening. Kun puno sa mga matahom nga mga kabulakan, pagalibutan ka sa mga maayong mga higala ug mga magdaday. Kung mga utanon ang nanurok sa garden, kabunda ang moabot kanimo ug pagsinabtanay sa mga silingan. Garote. Gamiton sa eskrima. Kung dili gamiton, panagpundok sa banay or family reunion. Kung gamiton og maigo ka og laing tao, makaigo ka og laing tao, makaangkong ka sa kadaogan sa paghigugma.